Maayong buntag, brad and sisters, ang mga damgo nga nagpakita ang mga santos or si Mama Mary unya naay mensahe angay bakunong tuhuan. Ang tubag dili gyud na tuuhan dayon, no? Magbantay tas mga damgo, Sirach 35 uno ato basahon, no? Ang daghang nahisalaag tungod sa damgo. Mao na nga tinuod ang Ginoo pwede siyang makahatag sa gitawag na to og gift of prophecy. Pero og ari ta sa spiritual theology sa simbahan, naa na siya'y level. Dunay tulo ka level sa sanctity sa tao. Dunay gitawag na to og purgative level. Then ang tao wala na siya sa state of mortal sin pero naa pa siya attachment sa maong sala nga pwede pa siyang makasa. Dunay illuminative level, ang tao wala na siya attachment sa mga salang venial pero naa pa siya attachment sa sala, wala na siya attachment sa salang mortal pero naa pa siya pwede pa siya makasag venial ug naa pa siya attachment sa mga material nga butang. Og unitive level, kaning unitive level mao na giingon ni Saint Teresa of Avila, once nga ang usa ka tawo moabot na ani nga level, ana na tao makasinati kasagaran, makasinati og mga mystical experience. So kana dayang makakita ka sa Ginoo, makaistorya ka sa Ginoo, gitawag nag mystical experience. So kana siya kung santos na ka, naa na ka sa level sa pagkasantos. Unya ang mga santos kung makasinati sila ana, dili na nila ipanugilon. Isa sa mga timaan nga iya na sa Espiritu Santo, dili na nimo ipanugilon. Nganong nakahibaw man ta sa vision ni Saint Teresa of Avila, tungod kay gibind siya under obedience sa iyang superior nga isuwat ang imong mga kasinatian. So ang iyang mga kauban sa kumbinto, mga santos, wa sila kahibaw nga mauna di ay na inaabot nga level ni Saint Teresa. Kay dili siya showy. Nay uban magdamgo ipanugilon sa mga kauban, ipanugilon na dito nga mao ni mensahe sa Ginoo, dawa ra bagyoy approval sa tibuok simbahan, mao nay magbantay ta ana. Kay daghang nahisalaag sa damgo, daghang nahisalaag sa vision, locution. Abi ninyo, ang pinakalisod namo nga kaso nga na-encounter dire sa office, kining mga tao nga nakumbinser ang ilang hunahuna nga gigasahan sila sa Ginoo bisag dili gikan sa Ginoo. Once gani nga makonvince na ka nga gifted ka, lisod na kaayo na siyang sulbaron. Mo na nga daghan ming mga kaso nga wa masulbad, amo na lamang giterminate kay dili siya makonvince nga kana di nagtuog yun siya nga gikan sa Ginoo ang maong gift. So mao na dili ta mo kumpiyansa sa mga damgo. Mao tito ba? Dugang pangutana, Brad, ang tao ba nga namatay, unya naapay mortal sin, unya wala nakakumpisal sa buhi pa, maimpierno ba? So matod sa atong katikisem, ang makapaimpyerno sa tao kining gitawag og final impenitence. Unsa man ang final impenitence? Mamatay nga way paghinulsol sa bisan usa lang kasalang mortal. Kung tinuod man gani nga ang maong tao wa gyud makahinulsol sa mga salang mortal, posible gyud nga maimpyerno to. Di po ta ka-conclude og katong imong giingon nga na impyerno ba to kay wa ta kahibaw nga sa katapuk ka ng gatinga na siya kay ang Ginoo god tinuod nga og hapit na mamatay ang tao, buhaton tanan sa impyerno nga mag-ilog ang gahom sa Ginoo ug ang gahom sa yawa anang dapita sa usa ka masakiton. Grabe ang tentasyon. Pero kinsay nahibaw nga nakasangpit pa dahil siya sa Ginoo, sa wa pa siya mamamatay pero di na makasulti, sud sa iyang unahuna kasing-kasing, Ginoo pasaylo ako, tabangi ko Ginoo. Nasangit siya sa purgatorio, ang Ginoo ray nasayod ana. Mo na pero kadtong mga tao nga namatay gyud nga wa gyud maghinulsol. Nga sa mata sa Ginoo, nakita sa Ginoo nga wa gyud maghinulsol bisan usa lang ka sang mortal. Final impenitence, sins against the Holy Spirit, di gyud siya mapasaylo. Pero mao lang nga wa man ta kahibaw sa kasing-kasing sa tao, mo ato iampo kay wa man ta kahibaw na impierno bisan to. Mo nay ang makahukom ra gyud kung sa ato siya karon, mao ra gyud ang Ginoo. Kay akong balikon,
bisan pag nakita na to nga wa nagdumili siya pagkumpisal, wa siya kakumpisal, pero wa ta kahibaw nga sa takna dahil siyang kamatayon, kinsay nahibaw nga ang Ginoo mihatag dahil niya og grasya sa paghinulsol. Kung iyang gidawat ang grasya sa Ginoo ning cooperate siya ato, posible siya nga maluwas. Pero kung iyang gi-reject gihapon ang katapusang tabang sa Ginoo, iya gihapon gisalikway kay tig-a ang iyang kasing-kasing, di gyud siya maluwas. Mo titubag. Okay, daghang salamat Brad. Dugang pangutana, matod sa usa ka pare, miingon, ayaw mo sige balik-balik sa og kumpisal. Kay mo ra gyapon ang sala nga inyong gibalik-balik. Unya kita kuno dinhi nagsulti nga kinahanglan magkumpisal for me. So, si Padre Pio, iyang giauhag ang iyang mga parokyano nga at least once a week, kara semana mangumpisal. Kara adlaw ta makasa. So, kung ang tingali, kung ang maong pare, nakita niya nga kining tawhana sige kumpisal pero nakita niya nga mura magway pag hinulsol niya niyang sa mura man og ritualistic ra ning iyang pagkumpisal kay usahay kita negosyante manglimbong sa koron kay mo kumpisal man ko unsang kuha mo kumpisal ko kay aron mapapas ang mga daang sa nasunod semana mo renew na po ko sa laing pagpanglimbong kun ako'y pare na di ko musugot ana nga uy presumption usa ni kapag kanang pagyaga-yaga sa gracias Ginoo kay way klarong paghinulsol pwede ko mo balibad ana. Pero ngano man nga nag-encourage man ta ang ato nga basta gihinulsulan nimo ang imong mga sala kun gibalibaran ka sa pare pangitag laing pare. Pangitag laing pare. Tinuod na nga naasoy mga ingon ana pero wala ko kahibaw sa rason sa mga pare mo di po ta kahukom. Pero ang ahora pong pagtuo na kung basin nakita sa pare nga murag wa kay klarong ning kumpisal ba? Kay mura man og why progress? Mura man og wa man ning kamot nga mubiya. Ning kumpisal nga nangabit wa man pud biyae ang kabit og tinuod tang gahinulsol, biyaan nato ang sala pero man mo biya. So matimbang-timbang na sa pare kung kini nga sa since nga tungod ba ni kay weakness, tungod sa habitual nga sa di siya kapugong, mao na nga nahagbong siya, kaluy-an na sa pare. Pero makita po sa pare nga murag wa ni klaro na siya katungod mo balibad ana. Pero I hope nga mao nay rason sa pare. So bahin sa imong giingon nga ang iyong pare nga na kami nagsunod ra gyud mi sa teaching sa simbahan. Kay gani ang Catechism of the Catholic Church, wa niya gidili ang pagkumpisal kara adlaw bisan sa mga venial nga sa kondisyon nga kini gihinulsulan. Ngano man ang mga santos kara adlaw man mosimba. Kay kini diay atong formation sa atong conscience, once nga mutubo na atong relasyon sa Ginoo, the more tang makasabot siyang kabubuton nga bisan ang atong mga gagmay nga sala bugat na para nato, ato na dayon ang hinulsulan. So lihok na sa Espiritu Santo ug dili na angay i-prevent sa pare. Mao na no nga kun pero makita sa pare nga tinuod po kang wa kay klaro na siya katungod mo balibad. Mao toy tubag. Okay, dugang pangutana. Brad, natural nga hilot, gihimo sa mananayhop. Mananayhop ko Brad, naghilot. Pero, wala niya tayhupi. Okay ba ko to, nga hilot? Dili siya okay, kay nga naman, ang iyang abilidad sa pagpanghilot, na may abyan nga espiritu. So, moingon gani kag natural nga hilot, ibutan ta ikaw ba na imong gimassage imong asawa kay sakit yang likod o vice versa ninyo mo na yung mga example og natural. Pero kanang nagpahilot ka sa isa ka well-known nga manghihilot nga nahibaw kang mananayhop pero imong giingnan nga manong di ko ganahan nga tayhupan kun mga gusto ra kog ordinaryo ra nga hilot wa lagi ka gitayhupan pero ang iyang abilidad sa pagpanghilot kay gikan man sa usa ka espiritu kay gipasa man nga kalit ra man siya makamao asa nga parte sa lawas hiluton kinsa may nag-guide niya ana naa man siya spirit guide so nakautang gihapon ta sa yawa nga moy nag-guide niya so mo na og nahibaw kang mananayhop bisag wa ka tayhupe dili gyud safe nga magpahilot kaniya mas maayo pa mo adto mo mga physical therapist o kanang ga-eskwela mga reflectology bitaw kanang tusok-tusokon ng imong kuan pero naalam po tay bantayan ani mga reflex o kanang mga PT physical therapist. Unsa may itong bantayan? Kini ganing mga nanghilot
nga magtugab-tugab sila during kang gihilot. Bisan pag-eskwela siya pagpanghilot, pero sa iyang pagpanghilot, gatugab-tugab mo, ngano man ka, ate, nga tugab man ka, ahong gisuyop ang mga negative energy nga nani mo, new age na siya nga practices, occult na siya nga abilidad. Mao na ibantayan na to. So, mo ito bag. Okay, mayong buntag, Brad. Naana ba dinhi sa inyo ang Catholic Handbook Deliverance Prayer nga Bisaya kay dili mi kasabot og English? So, sorry gyud nga naanay ning sugod og translate pero hangtod karon kapaabot pa may og anus i-produce. Father Amalia taga dis ato bro. Butuan. Siya ay iya gyud tong gi-translate ang handbook ni Father Sikia pero hangtod karon gahuwat pa may kong daghan man gud nagproseso kay ipa-check pa na daghan pa mo check ana ipapirmahan pa na sa obispo kinahanglan man nag-imprimator og nickel obstat so wala pa gyud pasensya so wala pa may makakuan kami pod murag dili na mo makaya nga kami po mo himo ana tungod sa kabugat o kadaghan sa among mga buluhaton mao na nga ang pag-translate wa na mo na mahimo mo na pasaylo amin yung dapita nga dili mi ninyo maka-provide og Bisaya nga kopya. So ang kuan lang nga saligi lang ninyo nga kana kay pagampo man sa simbahan. So pangayo pumugtabang anang nabamoy mga silingan nga kanang makamsabot og in English imong pangutan-a nga basaha ko no nga pagampo unsay pasabot ane. O bisan pa og wa siya ma-translate at least nga nakahibaw ka nga mao din ay gipasabot niya nang dapita unsay Bisaya og repudiate unsay pasabot og bind cast out mutana ka ana at least bisag in English ang imong pagbasa nakahibaw na kag unsay meaning ana kana siya nana ka sa saktong disposition sa pagampo bisag wa siya ma-translate so sa pangutana na ba may Bisaya wala sorry kayo wala yun may Bisaya nga translation. Okay, ang yang follow-up nga pangutana. Ang akong nanay nalubong sa sementeryo sa Pilipinista. Pwede ba na mo ibalhin sa Katoliko? Unsa may among buhaton? So ngano tuaman adto? So ba't Pilipinista siya? So ingani lang para dili langan ba? Ang maka-decide yun ana ang inyong pare. Ang inyong pare, mananghid mo dito nga, Father, kanang naman ko igsuon nga Pilipinista. Example ni, nga para ma-valid siya nga pwedeng kuhaon. Akong nanay, Katoliko dito, Father. Nya, pagka nga ang gaatiman ko dito, Father, kaya nga mang igsuon nga Pilipinista, di, Katoliko. Mao to nga, dito man ko sa abroad, Father, wa man ko makauli. Wa ko'y nahimo, dito niya nalubong sa simbahan, sa kwan. Pero, nahibaw ko, Father, nga Katoliko, tohong nanay. Kana, kung mapamatud-an na sa pare, pwede nang himuon. Pwede niya i-grant. Pero kung namatay siya nga, wa siya ma-reconcile sa simbahan, dili gyud na mahitabo nga ilubong simbahan. Kaya wa man siya mo reconcile. Wa man siya mo balik sa simbahan Katoliko. Mo titubag. Okay, dugang pangutana, Brad. Usak ka membro sa pamilya mibalhin sa laing sikta tungod sa iyang kapikas sa kinabuhi. Unsa may epekto adto sa ginikanan? Wala ba'y tulubagon ang ginikanan adto? Okay, kung sa imong pagkaginikanan, imo na siyang gipahimangnuan nga dili maayo nga desisyon, so wala kay tulubagon. Atong basahon ang giingon sa Biblia, kabahin sa atong tulubagon sa uban. So, natay tulubagon kung pananglit, wa ta magtagad. Kanang gitawag og omisyon ba? Wa na to buhata ang angay buhaton. Basahon na to ang Ezekiel 3:18 hangtod sa 19. Kung moingon gani ako sa taong dautan, mamatay ka. Unya dili mo siya pahimangnuan o agnihon sa pagbiya sa dautan iyang pagkinabuhi aron maluwas siya, ang maong tao mamatay gayod diha sa iyang pagkadautan. Apan ikaw ang paninglan ko sa iyang kamatayon. Nganong paninglan man ta? Kay wa man ato agniha. Wa man ta mohimo og lakang nga mapugnan siya sa maong dautang buhat o wa na to badlonga. Mao nang apilon tag paningil sa Ginoo, punay sumpay. Apan kun pasidan-an mo siya og dili siya magtagad kanimo, mamatay siya diha sa iyang pagkadautan. Apan dili ko ikaw silutan. Dili tay apel. Gano man gihimo naman ato. So karon
dawaton jud natong kamatuoran bisag tuod kita ginikana natay otoridad usahay na joy mga sakop sa atong pamilya nga magabuho gyud og ilaha. Mao joy magtuman og ilaha basta biyan na gani sa atong kontrol. Nahibaw ta na sayod ang Ginoo nga gibuhat na nako ang tanan, pero ani ra gyud ko taman, isalig ra gyud na tanan sa kamot sa Ginoo. Kay naa joy mga butang nga dili na nato kontrolado. Mao to'y tubag sa pangutana. Okay, dugang pangutana. Good EM Brad. Unsa man akong buhaton, ang akong mga igsuon, ang akong mama, tuan naman gibalhin sa laing sikta, misimba. Unsa ko na yung buhaton, Brad? Siya na lang nabilin siguro Katoliko. Okay, so medyo naka-feel ko sa kabugat sa maong anak nga nangutana, no? So ang ato lang gyud una nga atong buhaton atong pasabton kabahin sa atong pagtuo. Dunay dialogue nga paghimuon. Pero kana nga dialogue, friendly dialogue or kanito fraternal correction lang. Ayaw mo pakigaway. Dili ta angay nga ato ipamugos bitaw nga bugo ka man tingali wa ka kabasa ning Biblia. Giunsa man mo pagbasa ng Biblia nga di man ka kasabot kanang mga ingon ana nga klase sa pamaagi, dili na siya effective. Dili sila ma-convince ana. Ingani lang gyud una, ato silang sultian sa tinuod. Kana kung nasayod po tas tinuod, ang problema lang po ani wa ta kahibaw kung unsaon ato pagkatikais. Mao nay problema po ana. So human sa nato pagsulti sa tinuod, ang dili mahimo sa pagwali. Na dawato na to ang kamatuoran nga dunay mga butang nga biyan na sa atong capacity. Biyan na sa atong control. Dili na nato kontrolado. Na sila ikaw galingong hunahuna o kabubuton. Dili ta makapugos nila. Ang importante nga ning approach na tanila wa ta paminawa, ang sunod na tong himuon iampo ang ilang conversion. Why hunong nga pagampo para nila? Pinaagi sa santos nga misa, pagampo santos nga rosaryo, o kining chaplet sa Divine Mercy, o dili ba kaha, prayer of deliverance, kanang intercessory prayer, nagampo ta sa Ginoo nga mapalayas unta ang spirit of heresy, kanang mga espiritu sa pagkairehes nga maoy nagbuta sa ilang salabutan nga di sila kasabot sa atong pagtulunan. So pagampo, pagsangyaw, o pagampo ang atong mahimo. Pero ang ato lang gyud is alig na to tanan sa kamot sa Ginoo, mao lagi na faith, humility, obedience and trust in the Lord. Kay duna gyud mga butang nga biyana sa atong kontrol. Mao to ba? Okay, kinsa man ka nangutana, gitagna na daan ni Kristo. Diya sa San Mateo 10, kapitulo 35-36, miingon ang atong Ginoo, ayaw ka mo paghuna-huna nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang akong gidala, kundi espada. Hinuon mianhi ako aron magkabangi ang mga anak nga lalaki ug ang ilang amahan, ang mga anak nga babae ug ang ilang inahan, ug ang mga umagad nga babae ug ang ilang ugangan nga babae. Ang labing ngilad nga kaaway sa tao, anaara sakop sa iyang panimalay. Muna, magbantay ta, ibahin-bahinon kita siyawa. Basta keep on praying. Padayon ta, mayong buntag sa tanan. Kani Brad, yang gisaysay Brad, yang gisaysay. Miingon siya, last Monday, wako kabalo kung sa nga Monday, last Monday night around 11 p.m., nagdamgo ko sa kong iyaan nga naay occult practices. Iya kong giaway. Gibati ko og kadlok, nagbuto-buto ang akong dughan. Nakamata ko og mibangon. Nagkuha ko sa akong Holy Cross og nanguros og nag-rosary. Nawagtang ang akong kahadlok. Pangutana, matawag na ba to siya Brad nga nayawaan ko? So to ning
giklaro na ganihan ni Bro Eugene nga dunay level ang extraordinary demonic attack. Dili na mo lead sa possession nga possess yung sanib. So posible nga kadto usa ka demonic harassment pero wa na magpasabot nga nakasod nayawaan jud ka nga na-possess. No. Posible na to demonic obsession or harassment tungod kay naay mga certain openings tingali nga na-open mao na nga ingani kung kadaghan na gani ka magdamgo kining gitawag to mga lucid and vivid dreams. Kinagdamgo tagmurag tinuod ba kay ang damgo nga psychological ra natural wa iya mo na siya pattern murag o galakaw ka matinga ka kay gadagan ka unsa ning lupad na pug ka unsa ning langoy na pud murag way unod ba pero kana ganing murag tinuod detalyado dili ma-erase sa imong hunahuna inigmata nimo detalyado kay hantod ang pagbati nagpabilin pa gani usahay kung kadaghan na nahitabo nimo kinahanglan ang isulti nimo unya sa deliverance minister nga makahandle sa inyo para magiyahan mo. Kung kasara to nahitabo, isulti gyapon na sa deliverance minister unya para ma-discern nato kung unsa to siya nga klase sa atake. So dili ta maka-detalye ana sa pagkakaron pa tungod kay gamay raman ang atong info about ana. Ato nang investigaron lawom ba na or mild ra na nga atake. Mao titubag. Okay. Kung parte sa damgo, naa sa Sirach 34, kapitulo 34, versikulo 1 ug 2, kama 7, dahil matapos ta sa versikulo 6. Ang mga damgo walay kahulugan. Ang mga tao nga buang-buang matunto sa mga paglaom nga walay hinungdan ug ang mga damgo makapadasig sa ilang hunahuna. Ang usa ka tawo nga mutuo sa tanang damgo may sama sa usa ka tawo nga buot mudakop sa mga anino ug mugukod sa hangin. Verse 7, ang mga damgo makapahisalaak sa daghang mga tawo. Gibutang nila ang ilang mga pagsalig nini mga butanga ug unya mapakyas lamang sila. Atras tagamay, verse 6, gawas kon ang labing halangdon magpadala kanimog damgo kana. Pero dili gali ang Dios magpadala ayaw kini tuhui. Okay. So wala naman tayo sulat pangutana. Time check 11:35. Okay? Kinsay gusto mangutana gamit ang microphone. Taas kamot. Katong gusto mangutana nga mo gamit sa microphone. Or ali bro, ali. Unsay imong ngalan bro, unsay imong relihiyon? Sulti imong ngalan ug imong relihiyon. Dayon pangutan. May buntag sa tanan. Ako si Brad Algin Bernales Amago. Ako'y nagpuyo sa Tagbilaran. Ako isang Roman Catholic. Ako CFD, Diocese Tagbilaran. Ang pangutana ron kanang sa laban ng kamera kanang sa laban ng kanang masturbation. Bro, kanang sa laban ng masturbation, bro. Ano? Atong basahon sa Biblia bro. Biblia sa atong katekises about sa sala ba ang masturbation. So, mga igsoon, abi ninyo nga kining sexuality sa tao. Labi na itong gana sa pakikilawas. Doon ay purpose ang Ginoo sa sexualidad sa tao. Una, ang sexuality, ang iyang unang purpose is, doon ay duha ka purpose, unitive and procreative. Mingon tag unitive, gamito nato ni pakighiusa sa atong asawa o ato bana. Mo na union, unitive. Procreative, kay aron ta musanay. So ang purpose ana, aron musanay, makighiusa ang bana ug asawa, makighiusa kanang tawag conjugal act, kana sexual act sa magtiayon, mao na unitive level ana, o sa procreative, kay aron ang tao mo sanay. So ang mga ginikanan di ay
dunay misyon gikan sa Ginoo sa pagmugna og laing kinabuhi. So karon, ang masturbation nasod ba anang duha? Union, saa man ka nakighiusa. Naabay gikahiusa nimong asawa, wa naara ka sa imong kamot. So mistake na daan, wrong na daan. Procreation, musanay ba na ba matres ang imong kamot. So mao na nga kana palandaan nagguba ang duha ka katuyuan sa Ginoo. So mao na nga sala gyud siya. Pero kung mortal man siya o venial, iagad na siya kung ang tao full ba iyang knowledge, full ba ang iyang consent, dili ba depektoso, wa ba siya mga grave psychological disturbance. Kay basig na siya mga anxiety, pwede man na makamitigate. So para maklaro gyud kung mortal ba o venial, mas maayo isugid sa pare, ang pare mo timbang-timbang sa maong sala, mortal ba o venial. Mo titubag sa pangutana. Bro, okay? Nganong kaming mga first time, need man gyud mo attend og katikisem. Dili di ay mi makadritso ka padre, layo ra ba ang among lugar? Okay. Nganong ang mga first time, nganong importante ang katekises, kay ang doorway sa yawa, ignorance and sin. Ato ni klaro na, makasod ang yawa sa atong kinabuhi sa duha ka paagi. Kung atong isamari ang mga opening sa yawa, ignorance and sin. Unsa may cure sa ignorance? So mao nang maminaw ta sa pagtulunan sa simbahan. Unya, unsa may tambal sa sala, mao na naay mga sakramento. So una, ngano man nga daghan ang naatake sa yawa kay kulang sa pagtuo. Nganong kulang man sa pagtuo? Kulang sa kahibalo. Mao nang ikatikais. Unya, ikaduha, ang katekises, mga igsoon, mag-andam ni sa atong disposisyon pagdawat sa mga sakramento o sakramentals. Kay sa akong giingon ganiha, dili mo effect ang mga sakramentals kung dili nato andamon. Kay kini di ang exorcism, mura na siya surgery, operasyon ba? Dili pwede operahan sa doktor ang usa ka tawo nga wa maandam ang iyang tambal, wa maandam ang mga palitonon, kay kun himuon na sa doktor nga dili prepared ang pasyente, mamatay ang pasyente. So mao na nga naatay proseso, hinumduman nato nga ang atong kaaway yawa nga mas gamhanan pa sa tao, maong kinahanglang tun-a nato o kinahanglang masayra nato ang iyang atake aron mahibaw-an nato unsaon nato siya pagpanalipod. So mo na ituyo nganong naay proseso. Ikaduha, aron matest, aron ma-develop nato katong giingon ako ganiha, humility, obedience and trust in the Lord. Kung gusto kang magpa-process, wala gyud instant nga proseso. Kana lang termino nga process di gyud na instant. Pero kung tagalagyo ka pero wa ka mayawa praise the Lord. Ayaw ka balaka kay unyang palis, ma-anoint gihapon ka, madeliveran tagsa. Pero wa na magpasabot nga kamong tanan lagi kinahanglang i-exercise ni Padre. Kay kung gusto gyud mong ma-exercise, kinahanglang makakomply mo sa requirements, kinahanglang na-possess ka una. Mao toy tubag. Okay, daghang salamat Brad. Dugang pangutana, ang mga damgo nga nagpakita sa mga santos o si Mama Maria, anya naay mensahe, angay ba namong tuhuan? So kanang gitawag atog mga private revelation, ang simbahan careful kayo ana. Kung duna man gani tao nga gipadamgo sa santos, gipadamgo ni Mamero, gipakita gitagaag mensahe, dili ditso mo tuong simbahan ana. So unsa may buhaton nato? Submit to the authority of the church. Kinahanglang kanang imong mensahe ayaw na i-post sa Facebook. Ayaw na ipanugilon sa imong silingan. Unsa may buhaton? I-reserve sana. I-consult na siya sa authority sa simbahan aron magiyahan ka og matan-aw nato kung kini nga mensahe si Santa Maria Bagyod ang naghatag niini or dili ba kaha ni mugna lang sa imong hunahuna or naa ba kahiyawa nga nagpaluyo niini. Naatay proseso kabahin ana. Dili ta motuo dayon. Kung pananglit naay tao nga gipakitaan og
pakitaan sa Ginoo gitagag mensahe. Isa sa mga sign na dili na iya sa Ginoo kung manghulga na gani na, mamugos na gani na, masuko na gani di ka mo tuo, klaro na nga dili na iya sa Ginoo. Either mugna na kay naa siya sakit sa utok or nazoyawa nagpaluyo sa maong mensahe. Duha ra gyud na. Kay ang mensahe sa Ginoo nasayod ang Ginoo nga mga private revelation dili na ipamugos. Pero mamugos na gani ning ingon ang Espiritu Santo nga kung di mo maghinulsol di inyo kung katawa lang mo sa mensahe, katawa mo sa mensahe sa mo kay wa mo mutuo bahaon ning atong lugar. O wingana na gani, klaro na nga di iya sa Ginoo. Magbantay ta na mga igsoon. Okay, I hope nga dili ninyo ibaliwala ang tubag ha. Kay basin og pag-abot sa deliverance mo gapon ang mahitabo. So dapat iseryoso ang tubag. Paminawon ya sabton ha. Dili ni by episode. Part ni sa process sa pag-alim nato. Okay, pangutana, ang amahan og inahan pwede bang maka-exercise sa anak nga minyo na og sa umagad og sa mga apo og sa mga igsoon nga minyo na og sa mga pag-umangkon? Pwede ba ang amahan og inahan? Ato ning iklaro nga once gani ang atong mga anak maminyo na ang maong otoridad sa pagdumala gihatag na sa iyang kapikas. Kung ang imong anak nga bae maminyo na, ang otoridad under na siya sa otorite sa iyang bana. So ang iyang bana maoy na ay dakong katungod nga direktang mo palaya sa yawa kung atakihon ang imong anak ang iyang asawa. Vice versa na bana nga to sa asawa. Pero kung pananglit na kay mga sakop sa pamilya nga mga minyo na wa pag mga kasal o buta na kasal. Pero naay mga harassment, pwede ba ko makatabang? Pwede kayo makatabang. Pero ayaw ka direct command. Ayaw i-direct command. Kundi gamiton to intercessory prayer of the church. Bisan gani ako, kung mag-deliverance ko sa akong anak o akong asawa, wala ko mag-practice anang sa una, ga-practice ko sa direktang pagpalaya sa ayaw, direct command. Pero karon mas gianad na ko kung kagalingon sa intercessory prayer. Kay bisan na ako'y authority isip bana sa pagpalayas sa yawa kung pananglit i-retaliate ang akong asawa, gigamit gyapon ako ang intercessory prayer kay dili man mawa ang akong otoridad kundi the more ta nga magpaubos, the more ta nga mangayo og direktang tabang sa Ginoo, sign of humility na siya. So mao na nga the more nga effective ang atong pagampo kung kini bunga sa atong pagpaubos, wa ta magsalig sa atong kaugalingon. So mao na nga use the intercessory prayer of the church kung kawas na sa imong authority. Mao to itubag. Okay, dugang pangutana. Brad, kinahanglan ba sa pagpangumpisal needs isulti pila kasala sa parehong mga needs isulti kapila ka makasala sa parehong sala? Okay. Kung mangumpisal kuno siya, Brad, need pa ba kuno isulti niya kapila niya ang maong sala gibuhat? Naamang good ko'y nadungog nga dapat isulti. How about na sulti na? Okay, nasabtan ako. So angay ba nato nga specific pag ibutan ta bendisyon ni ako padre kay ako nakasala nga ang ako mga sala mao ni kanang commit ko masturbation. So kung pananglit sa usa ka buwan kadaghan ka nakahimo or og nakatimaan ka kapila nimo na ihimo, isulti na kana po padre. Nakakumit yung kog masturbation karong buwana ka na po. Nga naon to pagsulti. Kung nakalimot ka, kung kapila, basta isulti mo basta kay kadaghan. Bana-bana lang nga kalimot man ka pila man to. Di na nimo ma-recall ba o kapila, ang imo lang nga kadaghan so kung nakahimo anang mga butanga. So ang tuyo gud ana nga para mabana-bana sa pare kung kining imong sa habitual ba siya or kadto ra nga kas-an hitabo kay diferensya man gud nang
bisan pag mortal sin o butan ta makasa kag mortal sin kausa lahi ra na og gibugaton kung balik-balik na siya habitual. So mao na nga kinahanglan ato nang isulti kung kapila kadaghan ba or kasara para ma-discern sa pare kung ang maong sala habitual sin ba siya o kasara siya nga nahimo. Kaya aron iagad ana ang penitensya nga ihatag sa pare. So mo ito bag sa pangutana. Okay, daghang kayong salamat, Brad. Iyang follow-up ng pangutana. Mayong adlaw, mga Brad. Ang akong pangutana, kung nag-general renouncement na, kas alang ba kini buhaton o 3 times jud buhaton? So kanang renouncement base sa kasinatian sa mga exorcist, nagdepende na siya sa stronghold sa yawa. For example, naami pasyente nga open ang third eye. Among ipabasa niya ang renouncement sa spirit of divination. So karon mailhan nato nga ang stronghold sa yawa, grabe gyud ang stronghold sa yawa kay during sa prayer of renouncement di siya kalitok. Mag-struggle siya paglitok sa maong mga renouncement. So mao nang need siyang balik-balikon. So kung pananglit, dili ka mo react panahon sa renouncement, gi-renounce nato ng mga occult practices. Pero aware ta nga naa pa sa atong kinahiladman ang attachment. Murag ganahan pa man so kung magpatayhop. Mao na nga anang dapita kay temptation man na every time nga mosinati ta na i-renounce nato na kanunay. Pero ang pinaka-importante gyud kinig yung usa ka maayong pagkumpisal. Sa atong ikumpisal ang tanan natong mga attachment, mga occult involvement, kung kinasing-kasing na siya nga pagkumpisal, uban ang saad nga dili na gyud kumubalik nga anang mga salaa, kay kana usa na kadakong pagluib sa kong relasyon sa Ginoo. Bisag kasara ang imong renouncement, paigo na siya. Pero ang putana, pwede ba ko mag-renounce kara adlaw bisag wa ko mo react? Yes, pwede. Mas maayo kung kanunay ta mag-renounce. Kay mausa na katimaan nga karaadlaw tang nagpaubos. Kana pong atong karaadlaw nga renouncement, agi po nagpanghimayad sa pila ka mga tuig o mga katuigan o mga adlaw nga ang pagtulunan sa yawa ang atong gidawat. Mao na nga karon panahon ni sa pagpanghimayad sa atong mga sa true prayer of renouncement. Mao na nga mas maayo kung kanunayon. Mo ito ba? Padayon sa pangutana. Kung nakasala ko og mortal sin, Brad, nya dugay natong na kung nabuhat, akong gikumpisal, kinahanglan ba kadaghan ikumpisal para mawala ang mortal sin? Ang usa ka salang mortal o bisag daghan ka mga salang mortal, paigo na ang usa ka kumpisal kung kini nagtangag og paghinulsol. Tapag pangabit, daghan luluib sa kusang asawa, daghan kog baje sa una, aho ning ikumpisal. Kanang akong tinud-anay nga pagkumpisal karon, paigo na nga mubanlas sa tanan akong mga sa una. No need na ikumpisal og balik. Kanus ara man na ikumpisal nimo og balik ng imong mga sa kung katong imong unang kumpisal naka-realize ka nga wa man dito na ho hinulsuli mo ra man ko gabugal-bugal ra ko tong pagkumpisal. Mao to nga pwede nimo nang ibalik kay naka-realize man ka nga dili tinud-anay ang imong unang kumpisal. Pero kanang imong pagkumpisal kung tinud-anay na siya, paigo na. O kanang mga sa nga imong gisugid ana nga kumpisal nga tinud-anay, dili na kinahanglan nga imo pa nang isugid sa umaabot gawas kun ang maong sala buhaton nimo pagbalik. Kung imo nang buhaton pagbalik, lahi na pud ta nga sa, dili na ang kagahapon karon na present na nga sa. Dili na pwede balik-balikon o kumpisal tong mga sa nga wa na nimo mabuhat kung kini imo nagyong wa na nimo mabuhat. Imo na kumpisal. Enough na ang tinud-anay nga pagkumpisal nga mopapas sa atong mga sala. Mo na sa 1 Juan 1:9. Kung isugid na to ang atong mga sala, siya nga matinud-anon siyang saad mo pasaylo sa tanantang mga sala ug mohinlo sa tanantang kalapasan. Kuya kay saad si Ginoo. Mao na ito bag. Okay, dugong pangutana. Ingon siya, nagpahilot ko sa tambalan, Brad, para mabuntis. Karon nga naibalo ko sa kamatuuran, unsa may akong buhaton para mawala ang connection sa tambalan
o sa akong pagkabuntis. Okay, nindot nga pangutana, no? Nindot ron nga pangutana. So unsa may atong buhaton? Una is confession. Kumpisal gyud nga ako kung gihimo through o ignorant ba o pabaya yana, either ayaw na i-justify og mortal ba to Brad o venial, no, ayaw na i-justify basta kay nakahimo ka na nga supak sa kabuton sa Ginoo, isugid na sa pare. Isugid kay ngano ang pagkumpisa lagi atong tangtangan ang yawa og stronghold diha nato. Aron mawad-an siya og kuan ba kay ang deliverance ang mahimo ra niya palayason ra ang yawa nga ning atake sa lawas. Di maapil ang atake sa kalag. Ang kumpisal hinluan kalag og lawas mo nang angay ikumpisal. So human sa kumpisal renouncement. So naay prayer of renouncement mao na sa handbook pwede na nimong himuon nga in the name of Jesus, I renounce all occult belief and practices. Kana, kung makahimo na taana nga renouncement, then deliverance, kay nian og nian nakakaron, kahigayuna na ni nga mabugto yun na siya nga connection, kay i-deliverance man tatagsa-tagsa unyang hapon. So, mo to itubag. Okay, dagan salamat. So, nagi solusyon na. Mo na nakanindot ani pangutana, nagi solusyon. Okay, dugang pangutana. Na ako'y ba na Brad, minyo siya, pero bulag sa asawa. Kanya ako Brad, biyuda. Nag-ipon mi, nami anak nga usa ka babae, 12 anyos, nagsakit, nagibate, unsa may akong buhaton. So kung nasakit ang imong anak, so angay doon na iatog doktor. Ato nang klarohon ha nga, not necessary nga ang tanang sakit ipasangil na to sa yawa. Kaya na mga sakit nga natural. Kung pananglit dito naka sa doktor, why findings ang doktor? So posible nga ang maong sakit preternatural. So posible po nga ang opening sana ang inyong sitwasyon nga ipon-ipon nga immoral nga pagpuyo. So karon unsa may angay tumbuhaton karon mas maayo nga moduol mo og canon lawyer. Kung seryoso gyud mo ba sa inyong sitwasyon nga kanang nag-ipon bitaw nga mataw ito mga illicit relationship nga gidili nga relasyon ba. So, pwede ta mo duol o canon lawyer sa atong diocese para ang canon lawyer mo tabang nato pagtan-aw kung katong previous nga kasal sa imong bana valid ba to siya or invalid. Kay kung makita siya nga invalid to nga kasal, pwede na siya nga mo file tag kanang gitawag og annulment. Unsa man ang annulment? Dili na pareha sa divorce. Ang divorce, valid ang kasal pero himuong invalid aron maminyo kag lain kay nabong na sa imong partner. Ang kanang annulment naay seremonyas sa kasal pero sa sinugdanan pa lang invalid ang maong kasal kay napugos ra ka. Bata pa ka atong panahona, wa pa kadili pa to imong desisyon or nagpakasal kag pugos kay sa kahadlok kay gilasitan kag sanggot sa amahan sa imong kuha nga di mo pakasal na puto na imong liog napugos kapag pakasal kana siya mamahimo ng invalid. So mao na nga naay seremonya sa kasal pero invalid kay depektoso ang consent sa mga nagpakasal. So mao na nga maanal na siya, kung maanal na sa simbahan pwede na mong kaslon sa imong partner karon. Kay biyuda man ka. So mao na duol og canon lawyer kabahin sa inyong sitwasyon nga kuan. Pero kanang sa imong anak ato pa nang susihon kung natural ba na nga sakit or preternatural. Mao titubag. Okay, dagang salamat. Dugang pangutana, follow-up nga putana, morning sa tanan, Edison. Akong bana, mikuyog na diri sa Bohol. Apan dili niya surrender ang yang habak, pero maminaw siya sa rosary og musimba kada Domingo. Dili niya isurrender kay di siya moangay ni Father. Unsa akong buhaton, Brad? Okay, last na lang ni nga kuan bro ha kay ning abot na ta sa time. So, katong mga pangutana nga di na mo matubag, i-personal niyo pangutana namo ha sa mga deliverance room unya. So, imong bana di mo surrender siyang habak. Pero tig rosaryo, tig simba. So, meaning ingani man God, ang usa ka tawo nga occult practitioners, labi na taasod sa taas nga panahon na involved ta sa mga occult practices, na yawa nga mo block sa atong salabutan nga di ta kasabot.
Mo na bisag unsaon tag pagpasabot, di ta kasabot. Mo unsa may atong mahimo ana, iampo ang imong bana. Kung matog ang imong bana, pwede ka prayer of deliverance ana nga Lord, ang tuyo nimo sa prayer nga mulayas unta ning yawa nga nagsapong, nagsalimbong sa hunahuna sa kung bana nga di siya kasabot. Kay aron maluwas ang iyang kalag. So ikaw asawa, panahon na ni nga gamiton nimo imong otoridad nga imog yung paningkamutan nga maluwas ang imong bana gikan sa pagkaulipon sa yawa. Kay kana giilad jud siya ana tungod sa habak. So kinahanglan kang magampo, ay pailob lang, ayaw pagdali, ayaw awaya. Rosaryo, ampo sa rosaryo, i-appeal ang maong intensyon, santos nga misa. Kadaghan na gyud may makasinati ana nay uban nga ning abot pag duha ka tuig, usa ka tuig, usa pa na convince ang ilang bana, ilang amahan. Pero sa kadugayan na convince ra gyud kay why hunong nga pagampo. Pagampo ang solusyon ni ana kay ang atong kaaway yawa ug way laing makapalaya sa yawa maora gyud ang pagampo nga inubanan sa pagtuo. So mo to itubag sa mga pangutana. Daghang salamat. Kanang Brad, ang yang pangutana follow up niya nga question, asa gayod dapit ibutang ang altar diha sa sulod sa balay. Okay ra ba sa sala? Ang altar depende ra gyud na nimo kay imo manang bay, ikaw ang magbuot sa design sa inyong bay ug asa ibutang. Basta lang kay ipahiluna ang altar sa lugar nga komportable ka magampo. No, ayaw laman sa CR kay dili ka komportable ana. Ug ana sa sala basta kay magahin kag lugar nga basta kay og sa sala man gali na altar daw na problema. Basta lang kay atong gipahiluna ang altar nga dili siya mapasipalaan. Nanindot po ng ana sa sala kay aron makakita ta kanunay nga og nang giaway na mo uy naaman day ang presensya sa Ginoo tumbay mo hilom na ta. So ang importante sa altar, ang usa sa purpose sa dili ra kay aron ana ta magampo, ang mga imahen sa mga santos mag-remind na nato nga kauban day nato sa atong pagpuyo niya ang presensya sa Ginoo, mao nga dili ta magbinuang. Kay ang Dios uban nato. Dili ko angay mawadag paglaom kay ang Dios uban nato. So mao na katuyuan ana. Depende na nimo basta lang ibutang siya sa lugar nga komportable ka ato magampo. Ayaw lang po sa grahe kay murag lahi na jud nga istorya na bay gaampo ng grahe. Nga murag atog yung hatagan og luna ang Ginoo diin matawag ito special siya. Oh, mao na itubagan na. Okay, daghang salamat sa tubag. Yang follow up nga pangutana, Brad, ang akong anak nakakita og bata nga lalaki nga dili na mo parente, dili pud silingan sa among balay. Unsa may among buhaton? Nakakita ko no yang anak Brad ng lalaki nga di nila parente, di pud silingan. So aron dili ka magukod sa balaod i-turn over sa DSWD. Basin kay magukod manggutana kon magkinaunsa o arita sa legal ba punto legal kanang pangutana dili na punto spiritual. Mao na nga dili man ko abogado pero motambag lang ko nga aron di ka magukod sa balaod iduol na sa DSWD. So pasensya na kung dili ko kapalawom anang pangutana kay dili ko abogado. Mao to itubag. Okay, basin ang yang pasabot Brad, Encanto bata nga Encanto baron or The Windy baron ana ba ang yang anak nakakita ug bata. Dili man pariente bro. So di man mahitabo Walay nga mahimo pariente. nimong pariente ang Encanto. So bata gyud na nga literal gyud na nga bata, dili na Encanto kay mahimo ba dayang parente ang Encanto. So kun pananglit ang sakto ang kang broleo nga nakakita og kuan. So kanang imong anak nga nakakita dadaan na diri sa opisina kay atong ipa-close ng third eye ana kay nganong nakakita man siya og mga butang nga dili makita sa ordinaryong mata. Mao na ito ba? Okay, ako lang ning basahon kay galibog ko sa iyang pangutana. Mao ni iyang pangutana, bahin sa structure. Anak na bunyagan, unya ang ginikanan way kasal. Masulod ba sila sa structure? So ang anak nga nabunyagan mahimo gyud siyang anak sa Dios. Valid gyud ang iyang bunyag. Pero ang iyang ginikanan, huyang ang iyang matawag na to nga ang maong bata atakihon sa yawa, dili siya makasugakod sa yawa kay wala man siya sa state of grace. Ang grasya mao ni gahom nga mubuntog sa yawa kay ang kitang tao ug
natural nga paagi na kay authority kay imo man ang anak sa natural nga paagi. Pero kung wala ka sa state of grace, dili paigo ang mao nga ganang natural nga gahom. Kay ang gahom sa yawa ibabaw man sa gahom sa tao, preternatural man. Nga natural raman atong power. Mao na nga ang makapalayas sa preternatural power ang supernatural. So sa unsa nga paagi nga makaambit ta sa supernatural nga gahom sa Ginoo, kinahanglan tang makaambit sa grasya. Kun pananglit, ang usa ka ginikanan why kasal, meaning why grasya, why sanctifying grace. So nga di siya kapalayas sa yawa. Although naa siya authority unta sa iyang anak. Pero lagi mo tihong giingon kaganiha nga naa unta siya authority pero ning kawas siya sa pinsa. Ning gawas siya sa authority structure nga gitakob sa Ginoo niya ug dito siya ning sod sa domain of Satan. So mao na kinahanglang mobalik ang maong ginikanan sa maong structure of authority nga magpailawom ta sa Ginoo diin naa diha ang grasya nga magprotect sa maong ginikanan. So mao to itubag sa pangutana. Okay, dugang pangutana, Brad, dito sa Cagayan de Oro, ang schedule sa misa sa parokya, every fourth Saturday, every month. Murag dilit ni parokya, basin kapilyan eh. Okay. Sa every Saturday, every month, dilit na may manimba, Brad, inig ka Domingo. Nakasala ba may ana? So, ang local ordinary, meaning bishop, diha sa mga area nga layo kayo sa sentro gyud, labi na mga 10 kilometers na above. Ang obispo ana muhatag og dispensation sa mga parokyano nga labi na to bukid na gyud layo kayo nga pwede ra sila mosimba kas-a sa isa ka buwan kay misahan man ang ilang kapilya. Dispensation na gikan sa obispo. Pero kung pananglit duol ra kag simbahan, unsa di jud ka mo simba kasa tana. Pero kung kana siya nga balaod, gibalaod na sa inyong diocese, mao na gibalaod sa obispo nga, mao na regular nga schedule sa inyong misa anang buwana kay gamay ra baya po ang mga pare tungod sa kalayo sa area, mao nang gialaw na siya, wa nay problema, di ka makasa. Kay gitugot man siya sa atong obispo. Mo tito ba? Okay, unang pangutana, mayon siya. Ang bata nabunyagan og Buddhist, tapos nabunyagan og Katoliko. Okay ba kuno na, Brad? So, latest na ang Katoliko. Oh, ulahin na ang Katoliko. Wahay na. So, ang valid nga bunyag ato, katong bunyag sa Katoliko. Kay usaray bunyag. Ibut bisan gani ikaw nabunyagan kag Katoliko, ning balhin kag saksin Jehova, tanang reliyon imong gisudlan, dili mawa ang imong pagkabinunyagang Katoliko, magpabilin kang Katoliko, pero nasa state of mortal sin. Kay gatabok-tabok man kag relihiyon. Pero katong unang bunyag Buddhist ba to? Katong unang bunyag sa Buddhist, dili to valid. Unya karon gipabunyagan naman siya sa Katoliko, Katoliko na gyud nang bataa, kay valid ang iyang bunyag. Pero kung kanang bataa kinahanglan po na siyang agagon sa Kristohanong pagtulunan aron dili na masaag. Kay basin ini kadako na kay lack of catechism, basig mo balik na sa Buddhist o dili pa ka mo tabok na po naglaing relihiyon kay wa maedukar. Mao na diha sa bunyag naay katungdanan ang ginikanan, lakip ang mga maninoy ug maninay pagtudlo, pag-edukar sa bata sa Kristohanong pagtulunan. Mao dito ba? Okay, yang follow-up nga pangutana, Brad, naami kauban naa siya habak, delikado ba ni? Kauban ra ba namo siya sa balay? Ato bag, yes, delikado. Delikado gyud pero ang pangutana na ba ni direct attack nako ang yawa nga naa sa habak sa maong kauban sa balay. Kung naa ka sa state of grace, duol ka sa Ginoo, dili ka maatake directly. Dili ka maatake directly kay protected man ta sa grasya sa Ginoo. Under man ta sa authority structure sa Ginoo. Mao na kuha na. Pero ang atong mga property ug atong palibot dili makalikay sa mao nga harassment. Mao na pwede nga atakihon ang inyong negosyo, atakihon ang imong mga property uban pang mga ubang kuan kay naa man siya sa balay. So mao na nga unsa may atong buhaton kun imo nang katabang idukara hangyo nya obligado man siyang motuman nimo kay amo man ka.
Pero di mo tuog amo, ikaw na bahalang mahukom ana. Unsaon na nimo? Pero kung sakop sa pamilya ang maong naay habak, labi nag imong bana, imong ugangan, murag lisod-lisod jud na kay musuko man na. Mureklamo man na, bawang imo lang yun ana nga padayon lang yun sa pagampo, istoryahe kanunay, malumanay, hangtod malukmay, ayaw lang jud awaya. Kay usa sa makapalayo kunto kanang atong awayon, ula tan-awon to nga murag open na siya, na ug unsa inyo nakatunan dire, pwede na ninyo i-share. Unsa may teknik sa pagsulti ana, ayaw ninyo isulti dito nga bawal na. Isulti una ang mga daotang epekto. No, abi ni mo na arbay ang yawa mo atake din na nato pinagig tentasyon no, napoy gitawag og demonic obsession, demonic oppression, demonic possession, demonic infestation. Hantod nga siya magpakadungog naaman ko aron. Ug wala kanang imong giingon ra ba manang sis kay na ako ana. Unsa may mga rason nga no may nga naman sud na ka. Mao na yung mga openings. Mao na way kasal, sinful lifestyle, trauma, then psychic abilities o kanang occult involvement. Dili na siya mosupak. Ngano man kay imo namang gi-presentar pag una ang daotang epekto. Pero kung imong i-presentar una nga bawal na, siguro so nang moriskuhag. Pero ari ta una sa daotang epekto. Unsay timaan nga nakasod ang yawa sa kinabuhi sa tao. Ma-curious pa na kasuway man ko aron. Unsa may nakaingon nga ningani man ko. Ana nimo ikatikais mutuo na. Mo na teknik diha. Okay, good EM bro. Sa langit bro, na kunoy amahan. Sa ato pa, napog ba kunoy inahan. Langit ng amahan o langit ng inahan. Murag Wala. So, mo na ang Dios usa siya ka espiritu. So wala siya gender. So nganong gitawag man nato nga amahan ang Dios, God the Father, kay siya kanang gigikanan tanang butang. Unya tungod kay dunay amahan, anak, Espiritu Santo, kining Santissima Trinidad gipadayag ni sa Ginoo nato. Wa jud gipadayag sa Ginoo nga naay Dios inahan. Mao na nga og magama tag atoa kay naay anak naagyo tingali inahan ane. Mao na nga naay ubang mga reliyon nga si Maria ilang gihimong Dios, mao na Dios inahan. So dili ang hinumduman nato nga ang Dios pagka Dios dili nimo na madakop sa tawhanon nga panghunahuna. So kanang amahan, anak, Espiritu Santo, mga theological term ra na, pero gugbot kani hunahuna na to kana nga mga termino mao ra nay duol-duol nga mga termino nga makasabot ta sa pagkaana ay Dios. Pero ang puta na naabay Dios inahan wala kay usaon na to pag-prove nga walay Dios inahan kay wa na gipadayag sa Dios diha sa pagtulunan sa simbahan. Kung pananglet gipadayag pa na sa Dios nga naay Dios inahan wa tay mahimo ana kay divine revelation man na. Okay, maayong buntag brad and sisters. Ang mga damgo nga nagpakita ang mga santos or si Mama Mary unya naay mensahe angay bakonong tuhuan. Ang tubag dili gyud na tuuhan dayon, no? Magbantay tas mga damgo, Sirach 35 uno ato basahon. No, daghang nahisalaag tungod sa damgo. Mao na nga tinuod ang Ginoo pwede siyang makahatag sa gitawag na to og gift of prophecy. Pero og ari ta sa spiritual theology sa simbahan, naa na siya'y level. Dunay tulo ka level sa sanctity sa tao. Dunay gitawag na to og purgative level. Then ang tao wala na siya sa state of mortal sin pero naa pa siya'y attachment sa maong sala nga pwede pa siyang makasa. Dunay illuminative level. Ang tao, wala na siya attachment sa mga salang venial, pero naa pa siya attachment sa wala na siya attachment sa salang mortal, pero naa pa siya, pwede pa siya makasag venial, o naa pa siya attachment sa mga material nga butang. O unitive level, kaning unitive level, mao na giingon ni Saint Teresa of Avila, once na ang usa ka tao, muabot na ani nga level, ana na tao makasinati, kasagaran makasinati og mga mystical experience. So kana dayang makakita ka sa Ginoo, makaistorya ka sa Ginoo, gitawag nag mystical experience. So kana siya kung santos na ka, naa na ka sa level sa pagkasantos. Unya
ang mga santos kung makasinati sila ana, dili na nila ipanugilon. Isa sa mga timaan nga iya na sa Espiritu Santo, dili na nimo ipanugilon. Nganong nakahibaw man ta sa vision ni Saint Teresa of Avila, tungod kay gibind siya under obedience sa iyang superior nga isuwat ang imong mga kasinatian. So ang iyang mga kauban sa kumbento, mga santos, wa sila kahibaw nga mauna di ay na inaabot nga level ni Saint Teresa. Kay dili siya showy. Nay uban magdamgo ipanugilon sa iyang mga kauban, ipanugilon na ditso nga mao ni mensahe sa Ginoo, dawa ra bagyoy approval sa tibuok simbahan. Mao nay magbantay ta ana. Kay daghang nahisalaag sa damgo. Daghang nahisalaag sa vision, locution. Abi ninyo, ang pinakalisod namo nga kaso nga na-encounter dire sa office, kining mga tao nga nakumbinser ang ilang hunahuna nga gigasahan sila sa Ginoo bisag dili gikan sa Ginoo. Once gani nga makonvince na ka nga gifted ka, lisod na kayo na siyang sulbaron. Mo na nga daghan ming mga kaso nga wa masulbad, amo na lamang giterminate kay dili siya makonvince nga kana di nagtuog yun siya nga gikan sa Ginoo ang maong gift. So mao na dili ta mo kumpiyansa sa mga damgo. Mao tito ba? Okay, daghang salamat. Dugang pangutana, mayong buntag. Nakahisgot si Father Darwin sa iyang live bahin sa satanic and unhealthy music nga peligro di ay mamahimong pultahan sa yawa, buot ba kini pasabot nga ang tanang secular o worldly music matawag nga demonic? How about sa mga Protestant song? Okay. Tanan ba nga mga secular music o worldly music demonic? So ang pasabot ni Father Darwin sa iyang live, gikan na siya sa classic libro ni Father Chad Reperger nga Dominion, demonic o satanic and unhealthy music. Ato ning sabton unsa man mga satanic music kadtong gikan sa mga artist nga dayag yung nagpromote og satanism, mga heavy metals, rock metals, kanang nagpromote og suicide. So kanang mga demonic yun ang content, ang lyrics. So kana siya matawag yun og satanic. Unsa man ang unhealthy music, not necessary nga satanic ang iyang lyrics, kundi mo kag unhealthy kanang mga bastos ang lyrics, mga bugal-bugal, kanang way unod ba? Wa mag-promote og moral. So matawag nag unhealthy music. Pero tanan bang mga worldly o secular music satanic ang tubag dili? Kay naay mga kanta nga tinarong ang lyrics. Mo nga dili na to na makonsider nga unhealthy tanan. Mao na nga kung mukanta ta subtone nato ang lyrics. Kung sa atong pagkanta, bisan pag lami ang tono, piskay ang tono, pero uwag-uwag man di ay ng lyrics, adili na nako kantahon. Mo na example sa unhealthy music. How about sa mga Protestant song? Makonsider ba na nga satanic? Ang tubag, dili tanan. Magbantay po ta sa lyrics. Kadtong mga kanta sa protestante nga nagpromote sa ilang doktrina nga faith alone, Bible alone, kanang ang lyrics gani once saved always saved, o nagpromote sa ilang pagtulunan nga rapture. So meaning sukwahi sa pagtulunan Katoliko ang lyrics sa kanta bisag unsa pa na kanindot dili gyud ta angay mo kanta ana. Kay nasayod ta nga ang heresy kanang pagkairihis ba? Heresy, sa na siya, sins against faith na, sala na siya batok sa unang sugo. O kami sa exorcism, o ang tanang exorcist, nakasinati niya na, nga ang once gani nga supakon sa tao ang first commandment, dali ra kaayo makasod ang yawa. So ang tubag sa pangutana, dili tanang secular nga kanta or worldly music demonic, o dili po tanan Protestant music demonic. Kadtong mga Protestant song nga ang iyang lyrics contradicting sa teaching sa simbahan, makonsider gyud na nga satanic or demonic. Mao to tubag. Okay, daghang salamat, Brad. Mayong buntag mga igsoon, mayong buntag. Concern lang ko kay naa ko igsoon og mga ig-aga nga walay kasal. Mahadlok ko musultin nila sa tinuod kay basin malayo sila namo kung prangkahan. Okay ra ba og igo ra sila iampo para way gubot?
So mao ni kasagarang moral dilemma sa uban nga og aho ning prangkahan basin nun og malayo ni. Pareho ra nang sa pulta nga apil kag kapunungan ninyo sa pagkakatikista o di ba, minister, nahibaw ka nga naay imong kauban nga kanang nangabit, dili na lang pod nimo badlungon kay basin unya og mobiya pagka minister malayo sa Ginoo. Sakto baron siya. Ingani ha, ang usa ka tawo nga nasa state of mortal sin, automatic yutang naputol ang atong relasyon sa Ginoo. Mao na nga nganong ato man silang tug-anan, ato man silang walihan, but kanang sa ato pagsulti, dili nato awayon. Igo malumanay ba nga concern ko nimo nga nasayod man yo Katoliko man jud ka og isip mga Katoliko naatay katungdanan nga ato yung tumanon ang balaod sa simbahan pamaagi sa Ginoo nga kanang inyong sitwasyon nga way kasal naagyod mo sa estado sa salang mortal. Kung mamatay mo anang dapita nabutang sa peligro ang inyong kalag. Mong concern ko asa man kadapita galisod tabangan kanako nga makasal mo. Dili maron offensive. Kung masuko siya anang imong concern iyan na ng problema. Arita Ezekiel kapitulo 3:19 kay ang pangutana god okay ra bag igo ray ampo di na lang tug-anan aron way gubot atong patubagon ang Biblia og okay ra ba unsa may gingon dire kun moingon gani ako sa taong dautan mamatay ka unya dili mo siya pahimangnuan o agnihon sa pagbiya sa iyang dautang pagkinabuhi aron maluwas siya ang maong tao mamatay gayod diha sa iyang pagkadautan apan ikaw ang paninglan ko sa iyang kamatayon. Ganun paninglan maka kay nasayod ka sa pulong sa Ginoo pero wa nimo badlunga. Wa nimo kumbinsira. Pero naisumpay, apan kung pasidan-an mo siya og dili siya magtagad kanimo, mamatay siya diha sa iyang pagkadautan apan dili ko ikaw silutan. Ang tubag sa pangutana, okay ra bag igo ray ampo di na walihan. Ang tubag di gyud okay. Kay makasa taana og omission, sense of omission. Mahadlo ka nga malayo siya sa inyong grupo malayo nimo nga kan ugbot kwintahon nahimulag naman gani siya sa Ginoo. Unsa may kapuslanan kung ang imong kauban kintay sa grupo ibutan ta kauban sa grupo nagpabilin laging kauban mo pero nahimulag na diay sa Ginoo. Mao na nga ang tinuod nga gugma nagpakabanata sa kaluwasan sa usa ka tawo dili lang sa iyang pagbati. Mao na itubag sa pangutana. Okay, daghang salamat Brad. Dugang pangutana, kanang mapiang ta o ang bata mapiang unya gipahilot sa manghihilot. Occult ba na siya Brad? Dili tanang manghihilot, dili tanang hilot occult. Kinisaman tong manghihilot nga matawag na tong mga occultist kanang muhimulso, kanang mutuob, kanang mutayhop o kanang iyang abilidad sa pagpanghilot gipasa kaliwat na nilang manghihilot, wa niya eskwelahe, pero ang usa ka tawo nga naka-eskwela og physical therapy. Ning undergo gyud siya training anang dapita, kana siya makaingon ta nga safe na. Pero bantayan po nato kay naay mga reflectologists nga eskwela ra gig pagka reflex, pero matinga kay inighilot magtugab-tugab. Inaghilot, kaya nga no, gisuyop kuno niya ang mga negative energy, occult gihapon na siya. Mao na no nga, kining mga bata nga mapiang, kung mapiang man ganin, mas maayo doon na iduol, so nagdoktor, kaya basin unyag masipyat, naghilot, na musamot na hino nagkapiang, humok pa ba ng bukog sa mga bata. So, kung doon naman gani, kasagaran aning mga manghihilot o piang sa bata, kasagaran ana nila occult. Mao na kinahanglan, inyo na siyang itrace, disaman siya anang abilidara. Nganong kamao man siya mohilot. Kay kung moingon siya, kalitra kong nakamao ane, kalitra ni nga ning abot nako, kana siya, magduda na gyud nga occult na siya. Mao na ito ba?